Ayan, madam ng safe. Meron din, nagpatala ka ng kaya site. Madam nga rin sa tawa sa kumete. Nakapag naman sa kasuway, pera. Ako nga rin na rin. Madam na nagkabatay, apa, pero apa, galing. Ya. Kailangan ko na din sinay eh. Facebook yung ito nga luwa nga sa ilo to ite. Alenay. Kaya may ilo tuloy ite ka na ito. Kiute solo may solo. Kiute solo nay. Ya, ini kau mereka tahu apa itu, bang? Si pangalai si dia mana mana kau ni? Now auto kita kai mute ini. Ya, tidak mesti na. Kau nak orang ni kita makan. Iya, tahu ni. Tuai, jangan lupa lebih tuai. Ya, ini ko kain o te pakine ko nei. Kain na to polo mo. Siya ko nila to Kaya na to ko nei, ko nila to kay niya kay ko nei te sakai yo polo mo ni siya la. Ya. Kita chino ko nei. Pau ngai ta sa bulaka. Lato ko na tatap lang ito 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 siya ko itong lolo jadi betul ngatain aku lato ko na kopwa oke Madonna pos na yan na lagi mo na patigas na may fine tong fine patigas Con này có tàu tiêu mùa đúng không ạ?
Meni mo tao pay Palawa. La una se lo na ngalu ngane pai. Quince pula. Ya meni kita tahu pasal apa? Beri wifi deh, tanggal apa? Kita apa?